Ka-remember mo during sa rally, yung si PRD? Usa sa mga pangutana na atong nadawat, nangutana og unsa kunoy ako nahimo sa probinsya sa Sugbo. Not many people know this, no? Pero I have started a foundation, 𝗵𝗴 Foundation. Ang gibuhat sa 𝗵𝗴 Foundation is addressing hunger and malnutrition diri sa Sugbo. I started the first food bank. Ang food banking is a proven solution in addressing hunger. We collect surplus food and we give it to those facing hunger. Kaya ang Philippines, taas kayo, especially Cebu province, taas kay incidence of hunger. Ka-remember mo during sa rally, naniingon si PRD, na ang duha gyud kada kong problema diri sa Pilipinas karon kay hunger and drugs. And not many people know this, but I have been helping the province of Cebu address hunger through my foundation, 𝗵𝗴 Foundation. Ang hunger manggod, mo ginay numero unong epekto sa poverty. And na may proven solution ani to address hunger. It's called food banking. Ang food banking is collecting surplus food ug ihatag ni sa mga tao who are facing hunger and food insecurity. Ang kaning food banking tulo ang ma-address ani hunger, waste. Instead of mausik ang pagkaon, ihatag nilang ug ang ikatulo environment ang impact ani. Kay instead of maadto sa mga landfills ang pagkaon dili malabay ug amo sa ning gihatag sa mga different beneficiaries throughout the province of Cebu. Specifically mga orphanages, mga NGOs. We also have parishes and we also engage mga LGUs. Recently, we have been doing agricultural rescue dito sa food basket sa Cebu, which is Mantalungon. Ang buhaton ani is kolektahon na mo ang mga vegetables dito, nga di mga halin. Kay para ang ilang mga vegetables, instead of malabay, mailisan o pagkaon. Ug katong ilang mga vegetables, among ilisan sad, ug mga pagkaon unya among ipanghatag diri sa syudad sa Sugbo. Another project, the 𝗵𝗴 Foundation, which I will bring into my governance, is the community kitchen. If you notice sa mga barangay nato, na ay daycare center, na ay barangay office, na ay gym, pero walay kusina. Ug ngano man, na the kitchen is the heart of every home. Ug naatay venue for feeding, maminos gyud ang hunger incidence sa mga bata. One of the factors of food insecurity is accessibility. Kay walay access ang mga tao kung sila magutom. So if you notice, adto sa mga parishes ang mga tao mudagan kung magutom. So sa akong governance, kinahanglan, especially mga bata, na ay maadtuan kung sila magutom. There should be no hunger in the province of Cebu when I'm going to be the governor. And also another solution to this is meals for school. Dili enough nga atong tagaan og bugas ang eskwelahan ug let the PTA feed the students. Dapat na ay sistema ani, dapat na ay palisiya. Di na enough nga miingon ka na ako feeding program na ibugas ka muna bahala diha. There has to be a system of coordination between the Department of Education, DSWD, DOH, and the National Nutrition Council. Sa akong paglingkod as gobernador, ako ning i-coordinate ang different national agencies para atong mapalambo ang atong meals for school. Dili nato sila awayon, ato silang amiguhon para matabangan ta sa atong fight against hunger. Mga Sugboanon, sa akong paglingkod, walay magutman. Kay kamo ang Sugbo, dili ako. Sa akong panggobyerno, paminawon tamo, kay kamo ang Sugbo. Siya nga pinalanggan ta.